Hugot nga mga precautionary measures ang ipatuman karon sa Mactan, Cebu International Airport batok sa kigadlukan nga novel coronavirus nga nagikan sa nasod sa China. Gawa sa mga pasahero bisan mga airport staff gimaduan sa pagpahugot ug lakang aron pagproteher sa ilang panglawas. Samtang dugang scanners gi-install aron gayud masuta kung adunay tawo nga nataptan sa nahisgutang sakit. Ang report ni Nico Sereno. Kuha kini sa arrival area sa International Terminal sa Mactan, Cebu International Airport. Mga thermal scanners ang musugat sa mga pasahero aron masuta ang ilang temperatura. Gipunan pa ang mga scanners alang sa mas higpit nga monitoring. Ang mga airport staff o ground personnel nga maoy makigdeal sa mga pasahero gi-require na sab pagsulob og mask agi og precautionary measure batok sa virus. Gawas ni ini, gisiguro sa mga opisyales nga adunay in-flight announcements sa mga eroplano mismo nga nag-auhag sa mga nakasinati og flu-like symptoms, ubo, sipon ug hilanat nga ideklara kini ug isubmit ang kaugalingon sa medical screening. We will install 2 hand sanitizers in each of the aero bridges and all the arrival corridors to encourage passengers to use the hand sanitizers to keep their hands clean at all times. This is based on guidance from the World Health Organization. Ang Department of Health mipuno na sab og mga personnel, doktor ug nurses sa Bureau of Quarantine. Sa matag deplane o kanaog sa mga pasahero sa international flights, i-disinfect usab ang eroplano ug aero bridges. So we do have our thermal cameras stationed right before the immigration, but for now we are doubling our efforts and we are currently monitoring the fever for those incoming passengers immediately after disembarkation. So that would be in the bridge area. Taliwa ni ining paglikay sa coronavirus, gilauman sa MCIA nga mas mudaghan pa ang moabot nga mga pasahero labi nga nagkaduol na ang Chinese New Year. Any international departing passenger from China today goes through 2 checks for body temperature before being allowed to board the flight. So there is a control measure. But again, as I explained, this virus is now appearing in other countries. So the measures we're putting in place are designed to hopefully also address the fact that people could be coming in from other countries, not just China. Uba ni Renante Quinones, Nico Sereno, Balitang Bisdak.